2025 December Semi-Annual Training. Ang linangkob nga isgutanan nga naguluhan, magsinati, magpahimulos ug magpadayag ni Kristo 4. Si Managis nga naguluhan, si Kristo ang tig-establisar sa gingharian ug ang pulong sa Dios Hari sa mga hari o Ginoo sa mga Ginoo. Kini mao ang pagpadayag. Kini nga talamdan dunay tulo ka mga Roman numerals o gibahin sa duha ka pagkabahin. Ang Roman numeral 1 ug 2 mao kini ang pinadayag, ug ang Roman numeral 3 mao kini ang aplikasyon. Ang Roman numeral 1 nagisgot kalabot ni Kristo nga mao'y tig-establisar sa gingharian. Ang Roman numeral 2 nagisgot kalabot ni Kristo nga gipadayag ingog pulong sa Dios. Ug ang Roman numeral 3 nagisgot nga si Kristo magpanag-iya ug maghari sa yuta. Moadto ta sa unang pagkabahin nga mao ang pinadayag. Gisgutan sa Roman numeral 1 nga si Kristo mao'y tig-establisar sa gingharian. Ang sulod sa Roman numeral 1, si Kristo mao'y tig-establisar sa gingharian ug na 26 bulahan ug balaan ang may bahin sa unang pagkabanhaw, dili makabuot nila ang ikaduhang kamatayon, mahimo hinuon nilang mga saserdote sa Dios ug ni Kristo ug maghari uban niya sa usa ka libo ka tuig. Kini nga Roman numeral dunay pulo ka mga subpoints. Ang subpoints A ug B nagisgot kini nga establisharon ni Kristo ang gingharian sa Dios dinhi sa yuta. Point A, human makig-away sa iyang mga kaaway, establisharon ni Kristo ang gingharian sa Dios dinhi sa yuta sa gingharian sa milenyum ug maghari uban sa madaugong mga magtutuo niya sa usa ka libo ka tuig. Point B, hinluan gyud ang tibok yuta ingog pagpangangdam sa pag-abot sa gingharian sa Dios. Point C ug D nagisgot kini kalabot sa sangputanan ni Satanas. Point C, usa na lang kabutang ang mabilin ug kana mao si Satanas, ang tinubdan sa tanang problema. Point D, ang unang butang nga gisgutan sa bugna 20 usa ka kapitulo bahin sa milenyum mao ang pagkapos ni Satanas. Point E, nagisgot kini sa duha ka bahin sa milenyum. Sumala sa mga panagna sa Biblia, duha ka bahin ang milenyum. Ang ibabaw, langitnon nga bahin ug ang ubos, yutan-on nga bahin. Point F ngadto jay nagisgot kini sa mga mananaog. Point F, gipadayag sa bugna 24 ngadto 6 nga maghari si Kristo nga tig-establisar sa gingharian uban sa madaugong mga balaan. Point G, nahimo nang takos ang mga mananaog nga maghari uban ni Kristo pinaagi sa pagkatawo ni Jesus nga giumol kanila. Point H, makapahimulos sa labing maayong pagkabanhaw ang mga mananaog nga maghari uban ni Kristo sa milenyum. Point I, ningon ang bugna 20 size A, bulakan ug balaan ang dunay bahin sa unang pagkabanhaw. Kini gyud ang kinalabwang kabulahan ang pagpanunod sa gingharian nga gipadayag dinhi sa yuta ug mahimo man nganing mga hari sulod niini. Point J, mahimo silang mga saserdote sa Dios ug ni Kristo ug maghari uban niya sa usa ka libo ka tuig. Mahimong mga saserdote ang mga mananaog nga mokontak sa Dios ug mga masigkahari ni Kristo nga maghari sa kanasuran sa milenyum. Roman numeral 2, nagisgot kini kalabot ni Kristo nga gipadayag igong pulong sa Dios. Ang sulod sa Roman numeral 2, sa bugna 19, 11 ngadto 16 ug 19 ngadto 21, gipadayag si Kristo ingog pulong sa Dios Hari sa mga hari ug Ginoo sa mga Ginoo. Bugna 19:13 ug binistihan siya bisting gituslob sa dugo ug ginganlan siya ang pulong sa Dios. Kini nga Roman numeral dunay 5 ka mga subpoints. Roman numeral A, human sa iyang panihapon sa kasal, moabot si Kristo ingog mag-aaway sa nga general uban sa iyang pangasawunon sa madaugong mga magtutuo nga kasundaluhan niya aron makig-away ni Antikristo. Direkta man nganing makigubat ang tao batok sa Ginoo sa mga Ginoo ug hari sa mga hari. Point B,
Ania karon dunay puting kabayo ug siya nga nagkabayo niini ginganlag matinumanon ug tinuod ug diha sa pagkamatarong naghukom ug nakigubat siya. Point C. Si Kristo ang matinumanon ug tinuod nga saksi sa Dios nga naglingkod sa puting kabayo, naghukom diha sa pagkamatarong ug nakigubat. Point D. Gingharian siya, ginganlan siya ang pulong sa Dios. Point E. Sa bugna 19, ihug pulong sa Dios. Namulong si Kristo alang sa Dios pinaagi sa pagtuman sa paghukom sa Dios diha sa masupilong katawhan. Manato makita ang unang pagkabahin madto ta sa ikaduhang pagkabahin nga mao ang aplikasyon. Hisgutan sa Roman numeral 3 nga si Kristo magpanag-iya ug maghari sa yuta. Ang sulod sa Roman numeral 2, sa magpanag-iya na ni Kristo ang yuta, maghari siya sa yuta ingog hari diya sa gingharian, magbuot sa kanasuran uban sa iyang madaugong mga magtotoo. Bugna 24. Og nakita ang mga trono og naglingkod sila niini ug gihatag kanila ang paghukom. Og nakita ko ang mga kalag sa mga gipunggutan sa ulo tungod sa pangimatuod ni Jesus ug tungod sa pulong sa Dios ug sa mga wala manimba sa manap nga mapintas o sa iyang larawan o wala magpamarka sa ilang agtang o sa ilang kamot ug nabuhi sila ug naghari uban ni Kristo sa usa ka libo ka tuig. Kini nga Roman numeral dunay 5 ka mga subpoints. Point A ug B nagisgot kalabot ni Kristo nga mo'y ulo ug sentro sa umalabot nga gingharian. Point C, D ug E nagisgot kini kalabot ni Kristo nga magpanag-iya ug maghari sa yuta. Point A, isip haring moabot mahimo siyang ulo ug sentro sa umalabot nga gingharian sa Dios sa millennium. Point B, kini ang katumanan sa Isaias 32:1, Jeremias 23:5 ug Zacarias 14:9 ngadto 17. Point C, gitubos na ni Kristo ang yuta ug tanang katawhan niini aron mahimong ginsakpan og mga bahin sa gingharian. Gibaligya niya ang tanan aron paliton ang gingharian ug giluwas niya ang yuta ug ang tanang katawhan niini gikan sa pag-ilog ni Satanas. Point D, doon na si hingpit niya katungod nga mahimong hari sa napahiuling yuta ug sa napahiuling kanasuran. Point E, sa umalabot nga paghari sa Dios, hingpit nga mapadayag ang iyang pagbulutan ug himaya ug dadon ang tibok yuta ug ang katawhan niini nganha sa pagkamatarong kadait kalipay ug hingpit nga kabulahan sa kabuhatan sa Dios. Busa niini nga simana 10 nga nag-uluhan. Si Kristo ang tig-establisar sa gingharian ug pulong sa Dios, hari sa mga hari ug ang Ginoo sa mga Ginoo. Ini nga talamdan dunay tulo ka mga Roman numerals sa gibahin sa duha ka pagkabahin. Ang Roman numeral 1 ug 2 mao kini ang pinadayag ug ang Roman numeral 3 mao kini ang aplikasyon. Ang Roman numeral 1 nagisgot kalabot ni Kristo nga mao'y tig-establisar sa gingharian. Roman numeral 2 nagisgot kalabot ni Kristo nga gipadayag ingog pulong sa Dios. Ug ang Roman numeral 3 nagisgot kalabot ni Kristo nga magpanag-iya ug maghari sa yuta. Taygon ang atong Ginoo.